Pagpananom og kangkong ang nahimong panginabuhian sa 54 anyos nga amahan sulod na sa 28 ka tuig. Og instrumento kini aron makatapos sa kolehiyo ang tulo niya ka mga anak. Ato siyang ilailahon sa report ni Fe Maridomabo. Taliwala nining busy nga daan ug sa nag-alirong nga mga edipisyo daplin sa Cebu South Coastal Road, ania pa di ay kining dakong umahan sa Barangay San Roque sa Talisay City. Usa sa nananom dinhing dapita kining 54 anyos nga si Rolando Lozada. Kinsa kapin sa 20 ka tuig nang nananom og mga kangkong. Yano man tan-awon ang pagpananom og kangkong apan gitug-an ni Lozada nga siya ang tig-supply sa kamerkaduhan sama sa Tabunok Public Market sa mga igbabaligyang kangkong. Tulo na sa 5 niya ka mga anak ang professional na. Ang ikaupat graduating na usab ning tuiga, samtang ang kamanghuran nagtungha sa grade 8. Di moubos sa 1,005 pesos ang kita ni Rolando matag adlaw. Sud sa pipila ka oras lang niyang pagpananom o pag-atiman sa kangkong. IT, XRM o education o karon sad gud kuana nanap IT. Muhang paginabuhi sir nga gibuhi ini mo sa 5 ka mga anak. Mao gyud ni ra ma'am wagi lain. Kung tan-aw ma'am kanang og manarbaho ko murag di man jud ka afford gyud og eskwela sa mga anak. Kasabahan na nako ako kuwang ko grado. Asa man ako trabaho ko construction. Napilar ko tayo ko construction di jud ko ka afford na eskwela. Mga kapuso, simple lang ang pagtanom og ang pag-atiman niining mga tangkong. Tulo or duha ka seedlings lang imong ibutang ni mga buho, tabunan, dayon imo ni siyang abunuhan. Pagkahuman sa nimo gabuno, at imanon nimo ni siya kanang kada adlaw nga pagbubo, human sa 23 ngadto sa 25 ka adlaw, maka-harvest na ka mga kapuso. Ug iyang giangkon nga wa siya nabalaka sa gipahibaw sa pag-asa nga ting-init na. Kay sa ilang lugar, aduna sila'y 8 ka atabay. Kana ginoong uwan morgue among opektahan ng uwan pretong tino. Asus mga us kasimana jud kapin wa jud ni. Uban na daot sa datoy kay ingon ni matubigan. Kamadaot man tong punuan mahumol man. Ug di usab matud kay siya apektado sa kanunay nga pagsaka sa presyo sa petrolyo ug ubang palaliton. Para nako mura mag-okay ra ni na may ani. Isagsaka na ang presyo kay kani sama gud katong basihag bugas. Botan tag mag 70 nya kani mo mahalin sa mig 70 murag tabla-tablar man par nako. Murag okay ra dili kay bilugi ba. Samtang giawhag ni Konsyal Alito Bacalto as chair sa Committee on Environment Conservation ang mga mag-uuma sa Talisay City nga makig-alayon sa city agriculture alang sa mga seedlings ug ubang pananom nga mabuhi panahon sa ting-init. Palihog, padayong mag-coordinate sa ato ang City Agriculture Office. Magkinabangay kita aron masiguro nga basin sa kauhaw sa yuta doon na gihapoy pagkaon sa lamisa sa matag pamilya. Si Rolando usa lang sa nagpakita nga yano man alang sa uban ang pagpananom apan basta imong paningkamutan og kugihan makabot gyud ang kalampusan. Oba ni Cleofer Lumayag, Fe Marie Dumabok. Balitang Bisdak.